kung unsa nga mga proyekto perti daghana gihimo ang city government o mga plano perti daghana para sa kalambuan sa syudad sa Digos nga wa ninyo nahimo sa inyong panahon. Ha? Mga drainages, daghang mga pasuga sa mga suok-suok. Pag-atiman sa itong provincial hospital nga, kadaghanan din na mga taga-Digos. Pag-increase sa budget sa scholarship program para daghan ang mga taga-Digos, ng mga makaeskwela, libre nga makaeskwela. Mga medical, financial assistance nga gipadak-an ang pundo. Wa ninyo mahimo. Mahurot atong oras kung ngita patag isyo si mua. Maghimuhimo yung kung isyo batok nimo. Dili. Sa official Facebook page sa Kanhi Mayor 20 hours ago niya ni-post so kagahapon ni comment mapod ang mga anak sa ex-mayor kalabot sa akong repost nga usa ka screenshot ba actually napoy video recorded adto sa State of the City address ni Mayor Joseph Cagas itong nakalabay nga mga simana katong araw ng Digos no September 8. Na-screenshot dito, ay nag-comment dito nga ang ngalan Joseph Peñas. O ang gi-comment dito ha sa SOCA or State of the City address ni Mayor Joseph Cagas. I-comment dito nga, kuminti ninyo gamit ang inyong mga secret accounts. Maunay i-comment sa Facebook account dito nga ni-appear nga nakitaan sa video recorded nga i-comment sa usa ka Joseph Peñas. Daw naa siya gisugo nga mag-comment dito sa SOCA nga gamiton ang mga secret accounts. Secret accounts or dummy accounts, maura na sila. Okay? So, ako na siyang gi-repost. Wala na ko gihukman dayon ang akong post. Simple kayo. Open for discussion or investigation baka para sa both party. Maunay katuyuan ako. Tanan, pwede mo comment din magpagawas mo any proof nga dili bagyo na siya. Bisan si kinsa nga makaingon niya si Peñas itong nag-comment o dili baka nag-post ang page mismo no nga kining Attorney Joseph R. Peña CPA. Nagkanayon siya din bahin kini sa gipost sa usa ka media personnel mo na yung post 20 hours ago nga kung diin gi-question niya ang isa ka comment kani nga account nga ni comment gigamit ang akong pangalan o profile picture para mangdaot. Mao na ingon niya ipinsa niya. Nya then dili na akong Facebook account. Dili ko no to siya ang ni-comment og kuminti ninyo gamit ang inyong secret account. So gideny na niya dinhi. Okay? Na dinhi ang gingon niya unang punto. Unang punto kuno niya kung itan-aw mo sa live sa video sa SOCA or kung wala pa mo nakatanaw, i-check ninyo kung unsay naa sa time nga 10:36. Okay, 10:36 ang naa sa video recorded or sa screenshot nga ni-comment tong Joseph Peñas dito. Okay, 10:36. Kung dili ninyo makita ang live coverage sa SOCA, i-check ang comment section ani kay i-post daw niya ang video nga naay time nga nagpakita nga dili na mao ang image sa live video sa 10:36. Okay? Ikaduhang punto ni Kanhi Mayor, asa manigikan niya picture. Katong screenshot niya akong gi-repost. Nganong naa kay ing-ani nga picture Mr. Media Personnel. Unya ikaw ray makakita. Nganong wala man ni nag-exist sa live coverage during sa 10:36 nga time. Isa-isahon na ko ning tubag ang Kanhi Mayor Okay. Dirita sa unang punto niya. Kay ingon niya din tungod lagi atong nga screenshot no kay daghan kay mga nag-shares
nga daghan kay ang mga nangutana nga grabe pod oy pagka-arugante pod, diba? Mura magdili abogado, mura magdili kanhi mayor. So daghan ang mga nituo, siguro na apoy mga dili mo tuo. That's why naay mga debate sa katong post na to. Okay. Una nag-ingon siya nga dili daw to iyahang Facebook account. Oh. Ikaw naara na gyud na nimo share imong konsensya gyud. Naara na imong konsensya, ikaw ang mas nasayod. Ikaw ang mas makatubag kung namakakman ka o wala. So kami base gyud mi sa kung unsa ang mga ebidensya nga pwede nato mabasihan. Sa unang punto nga giingon niya, kung nitanaw daw ta sa live video sa Soka, o kung wala pa daw ta nitanaw, i-check daw nato kung unsa nga time 10:36. Ako bitaw nang gi-check o gitanaw nako. Nagulat ko sa 10:36. Ang naa dito sa screenshot, wala na ang comment sa Joseph Peñas. Pwede ta makaingon nga tama gyud pud tuod no kay wala naman dito gitanaw man ako ang 10:36. Sukwahi sa nang ligawas nga screenshot o video recorded nga nay Joseph Peñas nga nagingon hihi kuminti ninyo gamit niyo mga secret accounts sa 10:36. So gitanaw nako ang mismong tinugdan sa maong video or screenshot gikan sa official page sa City Government of Digos nga dito nila gitanaw ang Soka. So gitanaw nako sa 10:36 wala makaingon ta nga wala gid bitaw. Pero pwede man na nimong i-delete. Kaliw ko doon ginawala. Pwede nga dili gid bitaw to ikaw kay wala bitaw gitanaw nako ang 10:36. Pero pwede mapud nimo i-delete ang comment. Pila rin pag-delete sa comment? Labi na nga, nabulabog na. So ato nang timbang-timbangon. Kasayon na kay pag-delete sa comment. Mawa man na dayon yun. So maglisod tag-trace karon kung kinsa to kay wala lang to gi-delete kung gi-delete man lang. Ini makita na tong profile din ha. Okay. Wala na dito pero naa na screenshot, na video recorded. Anyways, pasundayan ko man ron. Ikaduhang punto matud pa sa kanhi mayor. Asa manigikan niya picture nganong naa kay ani nga picture Mr. Media personnel nya. Ikaw ray makakita. Wala niya gi-mention ang akong pangalan pero sa iyang gi-post, screenshot sa akong post. Nga naa gani akong ngalan dinhi. So malagmit ako iyang gipasabot kung asa ko gikan ani. Ang akong tubag ani sir, dili ni ako nga himo-himo. Wala man tayo time nga mangita og issue batok nimo kay sa kadaghang sa mga mas importante nga makabalo ang mga Digosenyos yung giunsa sa city government pagtubag ning atoang problema sa pandemya. Kung unsa nga mga proyekto pertindaghana gihimo ang city government og mga plano pertindaghana para sa kalambuan sa syudad sa Digos nga wa ninyo nahimo sa inyong panahon. Mahurot atong oras kung ngita patag isyo si mua, maghimuhimo yung kung isyo batok nimo, dili na ako ang picture o screenshot o video recorded na ay una nga nag-post ana sa social media nga akong gi-repost. So mao na akong tubag sa mga ikaduhang punto nga nangutana kag asa ko gikan ana. Daghan kay tag isgutan dili na nato usikan natong oras, dili na ganit ta makabot og isang ka oras pag programa. Mag-isgot pa yun tayo mahimo, pa yun tagkuhan sa imuha. Okay. Mao na akong tubag. So, dili na ako agikan, ha? Girepost ko lang na. That's why sa akong post, dunay credit to the owner ng picture. Okay. Dili man yun unta ka may isgutan, kanay mayor, kung walay Joseph Peñas nga nag-comment dito, matinuod man na ni mga account, madami man na, or nahack man na, ngalan niya imutong ko dito, di, mao'y na isgutan. Katong tawhana, ikaw ba to o dili? Mo to'y atong gusto masayran. Sama ninyo, kung gusto ninyo magawa sa kamatuoran, matod pa sa mga anak, maupo na yung mong gusto.
nga mugawas ang kamaturan. Kay kung dili ka palabot, nga ikaw na nga nag-comment na arugante kaayo during sa suka, nga mo yung kapag comment mo gamit yung mga secret account, samot nga di may palabot, kung mapamatud-an na mo nga ikaw na. Diba? Kay bastos kaayo. Kung di mo katuo nga, kanhi mayor gug ka, abogado gug ka, CPA gug ka, adili gyud pud may katuo ana, mo na nga maningkamo ta, makatabang pa ninyo nga mapagawas na tong kamatuoran nga dili gyud na ikaw. Kay ug mugawas sa kamatuoran nga dili gyud na ikaw, mutabang pa migisblikar nga dili na si kanhi Mayor Peñas na nag-comment ana. Ako mismo sa ako apod muingon ko nga dili na si kanhi Mayor kung mapamatud-an na to na. Okay? So mao ni, tubag na nako nga dili na ako aser ha. Open na para sa tanan. Tubag ang imong kampo, patubaga kay ato ng balansihon. Diri siya ikatulong punto, nga niingon siya, dili pagpandaot ang kinahanglan sa katawhan karon. Naata sa pandemic, daghan ang naglisod tungod sa COVID. Ang maayong buhaton kay magtinabangay. Kining ingon ani, nagakuha ka og simpatiya. Una sa tanan sa imong giingon nga dili pagpangdaot, wala ka gidaot. Gisgutan lang kay nigawas lagi yung pangalan Joseph Peñas dito. Kato nga Joseph Peñas ang atong gustong tulisukon kung kinsa to siya. Dami ba to o hak ba to? Basta may balar to kisay nagpaluyo ato o ikaw bagito mismo. Kay ngano ni comment ka sa suka o ni comment na sa suka ngayon ana. Okay? So walay pagpandaot. Unya moingon ka din nga kinahanglan sa katawhan karon na ata sa pandemya naglisod tungod sa COVID. Ayaw na nga porkit ni gawas o ni buto na nga isyo o isgutanan or naisgutan karon gipasagda na sa city government ang COVID-19 pandemic sa syudad. Mao lagi na nakadaot dayon ba? Abi kay naaning isyuha moingon dayon niya ang importante. Yes, of course importante gyud. Ha? Don't you know nga ang city government of Digos dako kay tagigasto ani? Wala nagpasabot nga ni buto ning isyuhan ni gipasagdan sa city government sa present administration kay problema nato sa pandemya. Dili ay. Ano mingon nga dili dapat dili pagpandaot ang kinahanglan sa katawan. Wala man tanang daot. Nigawas man na alangan ang pasagdan nato na kay wala lang na nigawas nga kung may isgutan may isgutan ka o may isgutan ng pangalana o kinsa man na. Atong gusto may balaan kinsa na. Oh. Kung mapamatud-an ninyo na nga naay dami account nga mangdaot nang daot sa inyo, yang matud-an kinsa nagpaluyo, kasuhin ninyo. Malipay pud mi ana kay walay nagsugo ana dinhi. Ngay himuan kag isyu bisan pa man sa kadaghan nga mga black propaganda against Mayor Joseph Cagas nga nanggawas nga pati ba naman iyang apo daw kuno dito sa video gitagaan og BMW nga sakyanan, mga luxurious cars. Ang apo ni Mayor Joseph Cagas di pa ito kalakaw. Nya ningon sa black propaganda pati apo daw gitagaan sakyanan BMW. Kung naa may biktima sa mga secret account si Mayor Joseph Cagas. Pwede naghanap mga black propaganda, wala man tamong saa. Wa ko nagsulti ngayon ng kampo. Ha? Akong challenge, paningkamuti ninyo nga mapamatud-an nga dili na kamo o mapamatud-an ninyo kinsa na kasuhin ninyo. Naman mo yung mga kwarta. Walay gisugo anak nga unsaon kanina kay again sa kung gikanayon daghan kaayong kailangang mas importanteng isgutan nga masayra ng mga taga-Digos kaysa ni nga nani magimuhimo kita gingon ani. Kabuang kakapoy ra. Sugot mo kita bidya oras sa mag-iyaw-yaw kay kapoy kayo. O, dire. Wala nagpasabot kay nigawas ni nga iskutanan, ipasagda na ang COVID. Ang manay dating sa imo'y katulong punto. Dili pagpandaot ang kinahanglan sa katawan karon kay nato sa pandemic, dagan ang naglisod tungod sa COVID, ang maayong buhaton magtinabangay. Mabitaw ganing hugpong Digosenyos. Umiyo kag magtinabangay lang no. Tanahon sa mga tao. Let the people decide kung kinsa ang mas angayan musulti nga naghimo sa pulong nga magtinabangay.
Gihugpong ni Mayor Joseph Cagas tanang kapitan, tanang partido kay para niya way partiduhay. Digusenyos tatanan kita ang makapahimulos sa kwarta sa gobyerno. Sa programa o proyekto pagkalambuan sa gobyerno, nibutar ka man niya, deserve ka nga maka-benefits. Di ba? Halos tanang kapitan na sa iya. So ang pulo nga magtinabangay, maunay insakto nga makita na to nga ang pagtinabangay na agyod nakita na to kang Mayor Cagas. Dire sa iyahang pinali, sa tanang nakabasa sa post sa mga taong gusto mangguba sa akong pagkatao, sa mga taong mga bastos kayo mga istorya, bisan unsa na lang para lang makapanaway og sa tanang tao nga gustong dauton akong prinsipyo kredibilidad, unta malamdagan mo sa inyo ang ginabuhat kay kabalo ko ang pagserbisyo nako sa katawhan tinud-anay ug walay pinili para sa kaayuhan sa tanan. O, imuha na ha? O, sige, wala ko ikuan na kay imuha man na. Alright. So, dire na ko sa ako ang pangutana karon. Nabasa na nako ning imuhang kuan tanan ha sa kanhi Mayor sa Digos. So, kitanaw karon sa mga kailan na to pod mga expert. Gidinay niya nga dili gyud to siya. Katong Joseph Peñas nga ni comment. So gitan-aw kung naa manggoy sa akong gamay nga pagsabot dods, kung naa manggoy dami nga nagsuon-suon sa imuhang Facebook account, pag-search nimo sa Joseph Peñas, katong spelling gyud niya na dito, mugawas unta ang duplicate ba? Nya duha ka buok sila ano ba? Duha sila ka buok. Isa raman gyud to nga kuan niya mo to nga profile, isa lang. Nya ini-click nimo ato, iyahag yun niya kuan. Iyahag yun na ano Facebook account. Karon kay gidinay man gyud niya. So dinhi ko sa pangutana karon. Pangutana lang ni sa kanhi Mayor sa Digos. Yes mo na. Tanawa daw din na. I-check daw kung kanus-an ang gihimo ang Facebook. Unya, daan na nag-ingon niyang anak ha, sa amuang conversation na mo sa kong post niya. Nangita daw sila, naghimo na daw sila glakang nga masubay kung kinsay nag-hack sa Facebook siyang amahan. Kung saon man na nimo pag-deny karon. Anak na niya mismo. Nag-ingon niya, nangita na sila glakang, naghimo sila glakang nga sumayo nila kinsay nag-hack sa Facebook siyang amahan. Oh. So, gihack. But pa sabot, iyaha yun ng account, gihack lang. Pero, ni-deny man diri ang kaning Mayor, yun, dili na iyaha. Kaya ang iyaha, kinig yung page nga na ay atot ni Joseph Peñas CPA, maura daw na iyaha. Kanya yung anak, naingon na nga, mangita miglakang kay among kung anong subayong kisa nang nagkuhan din na, nag-hack anak. O, sige. Mauna ako pangutana kay wala ko'y oras. Dili man gyud kahato ikaw, sir. So, kinsa ning katubagay ni Puloy Sarino? Kisay kailan ni Puloy Sarino? Supporter man nimo. Ha? O, kailan ka na doon? Kailan sa Puloy Sarino? Si Mr. Puloy Sarino, pangutanon ta ka, kinsa nang ka-conversation nimo atong Agosto 2, 2021. Basahon na ko ang post ni Puloy Pahadura Sarino ha. Lugay na ni, bulan na ni. Lugay na. Sa tinuod lang, wala kong gikapoy katiman sa masakiton, mas gikapoy kong sinunod agi sa mga maayo, anana. Ni comment din ang Joseph Peñas. Ningon, simbakoy taon loy. Pagmatngon pod loy, basin mahiwi imong matres, hihi. Ana. Tanawa ang hihi. So naay hihi ha. Oh. Ang ni-comment sa suka na po, hihi. Commenti ninyo gamit inyong mga secret accounts. O ni-reply si Puloy Sarino. Sa Joseph Peñas, hihi, dili pa mayor oy. Kay mo kumbati pa ta sa eleksyon. No. Ingon si Joseph Peñas, Puloy, hihi, ampo lang yun ta Puloy. Na dili yun madalas kwarta ang pipila ka mga tao. Na. Karon, Agosto man na, naitabo. Ayaw ko yung napuloy,
nga mo dinay pug ka nga si kanhi Mayor Joseph Piñas ng imong ka conversation anang Agosto. Kinsa day na? Maghulat ko sa inyong tuwag, kinsa ng ka-conversation nimo Puloy Sarino atong Agosto. Kana lang. Kanang imong kakunbo din na, dili man na katong iyang official Facebook page ang nag-comment. Facebook account man eh. Ha? Kana lang ang akong pangutana karon. Ha?